Hi, si Manang Helen eh. Madung buntag sa tibok kalibutan. Ug sa tong labaw magagahom, salamat Ginoo. Salamat Lord. Bisan yampak may spite nga kudit. Salamat gyapon ta sa tong labaw makagahom. Nga karon nakaabot patag 24 sa December. 24 na ron buntag sa do. Bisag matinga mo anong sa do ko nag video kay mo balik ko at ko sa Cortes magpasko. Ito ko sa mga apo. Ito po kayo gagaw dito nga ipadto ko kay manglimpyo madunalaman kaya may income. An kana na ay si upaw ba ulit yung to pagatuon ko balin siya di sila ko makangadto kaya ang pability gabing mahalan na amo ganing plate sa balhabal da ari nga 40 himong 80 dubli ang pait talagi imbes kay gibagduhan pa saka pod ang pamisahe tingog pus gasolina nga grabing mahalag ang mga gasolina tag 120 ang litros alisya grabing pait ta jud ay mamatog nga to lagi medyas ni aging dihas nagkulis maglipotog ng motor rami nga ladto pagbigiagian naglibot-libot kay wa makatabok dito sa buktol naglibot may padong katigbian balik na pud nga tos palilihan arang sula ang mahalaga sulay na lagi wala manuniuli ko kay na ko lagi panghipos kay yung nagipag na napoy bagdo walang karon mo balik ko mag series na lamang ko itong iaging paggadto namo ang video dito na dapit sa patusin nyo daw kay mantog lang adlawon lagi mingit-ngit paglabay na mo tos Carmen gikas alis siya pero Carmen no ko ka video da tong panahon na lubat po ko gikas pagbagdo wa po ko maka-charge karon padung ko na wala po nangit-ngit na pagkalibutan ang panghipos-hipos sa mga butang kaya basin pagbang segundaan na po og pangabasa kapangaman og daba gilot anaghang kamot galing gahapon kay nagkuan ko nagkatap naghimo-himo ko tug bung to ang CR kay maulting lipad na ang himo-himo aghang banyo gahapon sa kadaw nang himo-himo sa liat pug panglaba nga pawot aghang kamot sa pinugong sa alambre kay agsi na lang hitag alambre wala gini ang kamot saan taman pero at least salamat kay putas Ginoo kay kuan pata buo pag-abong pamilya balagwa nang ato paghang pajag ning kamot og maka barugutro makapaytugotosin pero mga liwas sa siguro kay pagsin sa alis yan hotdan da tigom pa pag mamiso parang kapalit og sin wala mo din hayo mo sa among sin nay nahimo hang bung na atong hang kuan CR. Miss Aliana, good morning, day. Tado pag mata, day. Di mingaw kang mama. Mingaw kang mama. Luoy lamas Aliana, sige maingan silang nahilin. Tawagan sa gahang mama. Ang galuoy kay unsa pagtawag day nga may kuan, wa man tay signal. Wa tay signal nahilin. Ngat-huat lamang maka-signal ta kay ron magka-istorya mo mama. Kay kan sa Aliana naad mo buntag hapon tawaga si inahan. Nagidang inahan pod ron. Muna purong mingawa. Hangin sa teghang dadun ta ni Cortes kay namay sa diang tos ingagis tagdaran di pus nanay mo sugot. Nahilin. Napyo nahilin. Inilamas mama nga katuat laman ma ina. Katuat laman ma og katuat laman ma. Og makasignal ko no kay magka-istorya na sila. Kay naad mo sila sige tawag buntag og hapon sige sa ingin gahapon lang hilak ni hapos buntag ingin nga tawagin sa kahang mama na hilin ang kaluoy kay man signal wa di signal sa Alicia ang loojag Alicia gihampak og maado way signal da way kuryente bahalin ta putug way kuryente og may signal Napyo nahilin. sige sa pangutana ano sa kuno birthday pit joy ang birthday pit joy kay December 3 man aw January 3
hapit na pero hapay like birthday duha ka birthday nila si ang apo piti kamahuran man og si Budoy Nailin. 5 Enero 3 o Enero 5 ilang birthday. Ano man day? Love you, Na Nailin. naulian na sa Aliana kay tago naman makatuog. Limang kag alas 6 pa ngit-ngit na. Sud na sa lungga na tatay mo nang matuog na mo nang naulian na mo tong kabuntag sa dupod mamata. Kay taas ba ro gabi dugay mabuntag. Dahil lagi pa dyan nga daris bay. Nailin. Love you, Nailin. I love you, Day. Nahada ka pagbagdo, Day? Ha? Huwag makakabati. Huwag makakabati sa bagdo. Natuog man ka. Tawag ko. Diyan sa may magibatis atang mga kahoy nga nawa na. Atang mga amuto na. Atang muto. Huwag amang ibabaw. Nailin. Love you, Nailin. I love you, Day. Sa alian na diya sa dugdudan. Pero kamang dudan nanduha. Huwag impas. Usara dagtos pikas kanabali mo sa kasanga. Kaning sanga na naupaw intawag hang nangka na. Nailin. Dakan na kayo doon nagpabilin katatay. Ha? Birthday pizza, Nailin. Di pa day pizza tres pa. Ito, Nailin. Pizza tres. Pizza. Naputi na ko sa liya nagtinood kay di naman makagawas kay para namang inita og magawas daday. Daday. Diyan. Muban malay ka na ha? Ha? Muban ka? Doy! Way bagdo? Way bagdo Enzo? Way bagdo si Enzo? Dagan mga day? Asa man ka? Imazong napakaitlog? Nagi mong asawa gilala na? Itong bayo mansa? Yahay, aga mo na, wa mansa. Mada! Yan na, hindakan mga day! Nawaw ka? Motor sa anak nirning. Asama mo mamalit yung gasolina, doy? Asa mo mamalit yung gasolina? Asa mo mamalit yung gasolina? Magpila-pila yung taon. Bila bang litro? Tag 63 sa Lagura. 63? Sama ng Lagura. Mayor. Gabagin ko na ito yun. Standing. Sa Dumanyor? Halata. Lani dito. O sila lani dito. Ako kayo nga standby dito kay nga naman di ka padakon. Kuha na lani nagdag container kay Ano to? Gudulman. igagaw man ko alin siya nagbantay dito. Paano may limit sa motor? Full tank bro. Lamig yung motor dito dito lang lanti. Full tank ang motor jag pwede pa kag lahig pilas motor, lahig pilas mo magdagalon. Mau magpuka mo dali. Pero limit na lagi diapo. 150 ra ganas ko an. Ganas kubar. Pila? 150? Litro? Yan ay na. Daon man to. Urot na wala siguro. Oo, nana siguro. Datos mayor sa kanila wa man gihapon hatag sa gasina dito. Ugar mo na trabante kita gaan. Di ha gani gid mga karbante pa nagkuha. Hindi ka balhabalon ka na siya nga ni kay 80 naman. Mala na. Lagi di uli bitaw kasagdaran na sang gabi 80. Tugtag lang yan ito si sintro 50, 30 naman, 50 dito. 80 sa dato ato. Litro daning tingin kita 140 naman. Nuko. 20. Magbaklay na laman. Sa Pasko ay ikaw sa NBI. Surprise lang doon. Kana kasulinahan nga Pagkahat. Naibigay na pagkahat. Mabita niya ang sumbong ko ng mail mag-drive kailangan naon. Nagtangak sa pisa. Lo. Ang cellphone nunda, kita-kita laman ta danig biyahe na mag series lagi ko Dario hagna ko agi. O
taraw ning maka-video pa ba ko lang hang batiring pila na nin asa ko lang ni maka-charge. Kasi kaso na ko kay nakaw na ko ron. Kay mapunis na po. Doing tawag hang hinampil nga si Arto pag sandigan kahoy. A few moments later. Guys, ang anak, ako kabibigan niya pagbiyahe kay lubat ko, nagka-charge ko ito paubos na sa dao. Ikaw, bati na po sila ka bar, paubos na dali. Dito ko gamay. Maragod, waka salmon. Nagkuhan ako naglana. Ganyan lang ako ng Pasko kay ito ko sa bahay, ako ng kauban. Nagkaroon New Year ko, no, kay hindi mo ko sa digital serving. Ito may magtapok pohon ganyan yan. Nalito ko na. Kita lang tas ang di ko yung gamay. Pati langgot. Kung sila siniridi ay nila kuhan nila mga oy, diya sa sawang Cortez. Merry Christmas. Nila manindo diha. Nila namang linda ni Manoy. Merry Christmas. Pero naman na ubang makasuloy ba ko nga. Nakoy ko ang magmalakoy. Nakoy sadlain nga trabaho mo sa Pasko. Sadlain ko trabaho mo. Nilabada ko. Huwag na naman makapalit og kuan. Lansang. Para sa pagagi uli. Nakita-kita lang ang dagmulog ng biko. Kuan na spaghetti. Uday uwijam. Diya po sipon cake. Slice bread. Diya po niluto ni Budoy nga fried chicken. Fried chicken ni Doy? Ha? Fried chicken. O gamay nga sama ni adobo nga baboy. O sunod to nga hangbi ko. Cook sa kabuking taon. Ngit-ngit lagi kay mo lagi gikagi. Adu-adu. Wala mong pagsaluhanan za. Pang Pasko. Arang kaloy pero okay ra. Basta pagkatapok mintanan. Ang mga po. Tanim mo. Merry Christmas na. Arang kaloy. Way suga. Ipausan ko ang Christmas. Sorry? Plastic dyan. So, bigyan gawas mo buwan. Oh, yan ka. Wala ko. Lami man kaya say man. Di man wa man mahubog sanji. Para ba ka mahubog? Hubog-hubog sa krisis. A few moments later. Dao. Pila may gasolina ganyan kami alas 4:30 kaming pila pero parang sugod. Grabe madupas alis siya kaya ingani katasang pila. Asa ni mo abot? Abot nito mo sa ICM. Sobrang may kamuli na galis siya. Amigas. Pila migas. Sa Terminal Express sa gasoline station sa Dao kay mauli na galis siya. Problema nid masakpan baka may atong tumoy naman. Pasko ron. Paskong pila mi. Good afternoon. Madong hapon, sa tibok kalibutan. Karon Pasko. December 25. Ganyan bitaw nag-video ko katong pila may og gasolina dito sa Tagbilaran. Dano rin yung nagkontak kay sa igagaw nga pareho ko kay mga rabakon sa mga bidsit o mga labunan lagi bidsit o pundahan. So, kaya nahuman naman ko, malagi tao kayo sa kamukong ng tatawhan, manarapo ko sa bintana o kaning
mga lingkuranan kay mga bagduhan. Pero ano labay ito ila ang mga abog-abog kay nahamalam kong laba mga ko sa mga bintana manarapot ko kaning mga lingkuranan kay ano naman patabang pang limpyo kay kanihay gagawin niya alam man sa kabagutan malubong kasing-kasing siyang wajihan ng ito ni gagaw mula ginawa ng laba hasa lang panapuhan ng mga lingkuranan kaning nasilong mga bintana kaning panapuhan mampun bisa pamilya din na hindi na kaya labar ng pos mga uchi mga inon gusto niyo naman ko ano pala pilit panapon ng lingkuranan kaning isang kuan bintana sa sunod kaya pinakamalit nga pagpagdo ugma Domingo pasigna na sila mga panalamang ko narap ko rin ng mga balos naman Jolly nga ang panghilo kay intuition ko sa bye para lang halagi karoon yung task ko pero salamat ko po sa Ginoo kay dito pa wala ba ng bye wala pa na dahil ang mas kortes ng Pasko gabi kontak ko ang alagi kay magdoy ko itong among away kaya balik yung signal wala mga lingkuranan kayo lingaw so Domingo na sinaw wala siya mga kalunis kasi nga kasi hindi sila pupusuan kasi gagawa ko sa Nigeria ang bahay ang habingan lang ito tumakuan na hidaan kaya dengan kahoy ng lubi pa labas kaya may kapagabas pa ang silong pagkuan ang isin kaya rin mahal ako isin ron kasi balik na normal napakumpay isin o ginagaling ka kalit gano'n yan kasi sa bahay lang ko di na kumuha ang akong ng Cortez sa mga na kong Cortez muna ako sa dinis kuan sa siglo Rosemary diha Merry Christmas diha yung tanan wala lang linda mamuhin kita alas mamulaga skadro Merry Christmas Merry Christmas, advance, and Happy New Year na lang. Hapay maghang pajam. Pero salamat kayo sa Ginoo. Dito ang kuan, Pasko. Merry Christmas. Limpyo naman ko dari, bisag wa ko yung nga manarapo ko sa mga bintana, mga window grills kay ang sabot nila baraman hang wala mo kog laba jawat pud ma hinlo-hinloan lang isang bay kay panagsaram pud na dari ano pud jang malipay nga nakita jang lang hinlo ko kay arong malingaw pud ko kay ani magpukod ni matuog naghugat ko maagag mga hinayhay karon ani ko silong maglimpyo ugma paghuwat ko umabot sila ito ko taas manarapo ko sa mga dilusian ang mga bildong sa amin mga kasportahan ug marok manilhig manarapo ko daan ug matro ko sa taas manarapo
Kaya nung pila mga iro. Di gazon po niyan sa kana ko na may generator ani. Talilubat na lagi po ko mag-charge ko. Mag-charge. Diyan ang Christmas tree. Lamay ka dyan Christmas tree ah. Dahil sa isang Christmas tree. Wala na natumba. Kaya unim na sa ilang bahay. Kaya di man, wala man magrabe. Bagdo linis kuan. Pagbilaran. To ara magrabis ubay alisya. Magbinhiwa man. Kung nakipin na itong bagdo di palas among ang grabing dagana. Tiwas ako panarapo. Pagduwas na gani. Putahan namin. Ako pa bising mo. Panarapo. Hala. Hala. Mula sa unay na nilamang ano. Nilamang sa ligat. Pagkati sa unay na nilamang pag nga na. Tarawon. Ang una. Tapos Manila. Port ng impihan po. Buli ko kahuman. Tinggon! Naglasinggol yay. Igong. Namatay ang ligirong inggol. Go.